my channel. This is Maricel atad, and for today's video among i-share sa inyo kung unsaon pagbuhat og flower pot gamit lang ang atong any available clothes, any available containers, and of course cemento lang gyud. Additional is cemento para makabuhat ta og flower pot. So dili ta maglangan na, so mag-start na ta. So for today's video, mao ni atong gamiton guys, any available nga container, gloves, gunting, and any vacant nga mga clothes. So kani kuan ni siya, puro ni mga tuwalya among ginagamit karon. Tapos kagabi naa namigi kuan kana bitong gitabas-tabas nara nalay buslotaan. So mo ni among buhaton karon, tuara akong husband mo to nag-ready na siya. Pason sa ang towel. So mo na ng process guys. Bason ang towel, unya of course atong kuha ng semento. Inyong kuhaan, butangan ninyo og oil. Saan ang oil? Motor oil ragod. Para dili mo delete ang pilit ang semento. Then ihumon gid siya tanan. After human utang sa inyong molding, balance. So mao na ni ang result guys. Hulato nato nga mag-uga. Then amo din ipakita sa inyo kung unsay buhaton pag-uga sa mga cloth nga gibutangan nato og semento. Mao day tuod ni ang pagkat sa ato ang tela. So ikat lang ninyo siya, depende sa inyong gusto unsa kadako inyong buhaton nga pot. In our case, amo siyang gi-cut into kuan 8 kabuok. The next day. Hello guys, welcome back. This is the result for overnight na. So mao na ni siya. So this time is nag-coat na akong bana. So this is the result now guys. So hindi pa siya ganyan ka fully furnished kung baga. Pero sa nakakita niyo, I know magkaka-idea na kayo. So yun po ang tela. May tela pa kami gagamitin muli. And hopefully nagka-idea mo. So that's it guys for today. God bless and bye-bye everyone.